Unsay imong buhaton kung misalig ka sa usa ka tawo pero maupay ni traidor nimo? Dunay duha ka suod nga barkada nga mao si Jobert ug si Paul. Gikan pa sa sinugdan suod yung kani silang duha nga mura na gyud sila og magsuon. Pipila ka panahon ang milabay, nahimo na silang ulutaw ug usa kanila nakabato na og karelasyon. Si Paul nakabaton kini og maanyag nga babae nga diin mo iyang gikarelasyon ug proud kayo siya niini. Ug gusto usab ni Paul ipaila-ila ngadto kang Jobert ang iyang gikarelasyon. Ug wala dayon maglangan si Paul. Iya dayon gipahibaw si Jobert nga iyang ipaila-ila ang iyang maanyag nga gikarelasyon ngadto kaniya. Samtang nagkita silang tulo, nakita dayon ni Jobert ang kagwapa sa gikarelasyon ni Paul. Ug sa wa damha, si Jobert interesado usab niini. Bisan pa sa ilang suod nga panaghigalaay, niabot sa hunahuna ni Jobert nga iyang sukloton ang uyab ni Paul. Tuod man naningkamot si Jobert na makakuha siyang kontak niini aron sayon lang para kaniya ang pagpaambit sa iyang dugma ngadto niini. Wala na panumbalingan ni Jobert kung unsa sila kasuod ni Paul. Tungod kay na love at first sight si Jobert sa uyab ni Paul. Muna nga, nakakuha si Jobert og kontak sa uyab ni Paul. Og didto, nagsugod ang ilang mga init nga konversasyon sa social media. Og wala maglangan si Jobert, yag-yag dayon siya siyang gibati ngadto sa gikarelasyon ni Paul. Og nagkasabot sila nga magkita. Sa panahon nga sila nagkakita, gibati na og kulba si Jobert. Mauusab ang babae, tungod kay nahadlok ang babae nga masakpan sila ni Paul. Apan bisan pa man ni ana, si Jobert wala gid niya panumbalinga nga sa panahon nga iya nang gibuhat, pwede nga maguba ang ilang panaghigalaay ni Paul. Nipadayag si Jobert siyang gibati ngadto sa babae, ug ang babae usab gikilig. Og sa dihang gigunita na ni Jobert ang kamot sa babae, didto na na-feel sa babae nga murag duda usab siya pagbati niini. Matong nagkasinabot ang duha, namubalhin sila sa may tindahan. O wa dayon maglangan si Jobert, samtang nagunit siya sa kamot sa babae, iya dayon kining gipaak ug maayo. Ug wa gyud niya palabya ang panahon, gipatilaw gyud ni Jobert ang iyang kalami nga diin nagustuhan usab kini sa babae. Samtang pauli na silang duha, naglingi-lingi sila tungod kay nabalaka sila nga basig dunay nakakita sa ilang gibuhat. Ug wa gyud sila masayot tungod kay si Paul dugay na diay nga nagpaniid sa ilaha. Nakit-an gyud silang duha. Mao nang perteng lagutan ni Paul tungod kay wala siya magdahom nga ang iyang suod nga barkada mao pagimuunay sa iyaha. Ug tuod man nagkaistorya silang tulo. Ug milimod pa gyud ang babae nga diin gisukmatan na ni Paul bahin silang gibuhat. Ug didto nakaingon si Paul, mabisan pa og suod imong higala, pwede ra gyud kay kang traidoron nila. Mao nang ayaw og kumpiyansa. Kung ganahan ka aning video ha, palihog kog follow nya, palihog na lang po kog share para malingaw ta.